The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Amen. And the Word was made flesh, And dwelt amongst us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1 Tatak RMN. Pagampo alang sa pamilya. O among Dios ug Amahan sa tanan, diha ni Kristo imong anak ug among manunubos. Imong gihimo kaming tanan nga mga anak sa imong banay ang simbahan. Sa imong grasya o gugma, tabangi ang among banay nga anaa sa tanang dapit sa kalibutan. Ug hiusaha kami diha sa pagkamatinumanon sa imong ebanghelyo. Sa among pagsaulog sa santos nga Eukaristiya ug pagdawat sa imong lawas ug dugo, hatagi kami sa kaamguhan aron ng imong presensya. Mag-auhag ka namo sa pagpadayon sa imong makaluwasnon nga misyon sa tibuok kalibutan. Hinaot nga ang panig-ingnan sa balaang panay uban sa panabag sa Espiritu Santo, maggiya sa tanang banay, labi na ang mga kisulay, nga mamahimong balay sa panagdait o pag-ampo o sa kanunay, mangita sa imong kamatuuran, ug magpuyo sa imong gugma. Pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Jesus, kaluy kami. Maria og Jose, iampo ninyo kami. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Maayong adlaw sa Ginoo, diyan usab ang atong tulumanon. Ang kahayag sa pagtuong Katoliko uban gihapon niining upos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Tondoyano Sr. alias Veritas. Okay, pizza 20 sa bulan sa Nobyembre tuig 2016. Okay. Now, na ay pahibalo, no? Gikan yun sa atong simbahan. Nga gitunol kagahapon dinhi kanako, no? Sa atong kauban sa buhat sa panalipod sa pagtuo, no? Brother Nicolay Lucenios. Mahitungod ni sa umaabot nga kalihukan karon na ning Martes, no? Pizza 22. Mudua na usab ang atong imahen dito sa Sugbo, no? Senior Santo Niño di Cebu. Ang iyang pilgrim image. May ikaduha na ning pagbisita diri sa atong dakbayan, no? Sa Dipolog.
Nalimot lang ko sa itong unang pagbisita. Basta ikaduha na ni karong Martes. Pizza 22. So, mo na ito ipahibalo mga kalihukan na ini. Kanya na lang siguro. Okay. Aron na kung napatay panahon sa panapos na sa atong tulumanon. Pero nasayod tang gipahibalo na po ni sa mga hingtungdan, no? Ang mga activities. Basta moabot ang iyang ikaduhang pagbisita, pagbalik di sa atong dapit karong Nobyembre 22. Dayon ang pagbalik na po ani pagka 23. Pero na mga daghang kalihukan ani, no? Sa karong pizza 22. So siguro kamong nga anasayod na ini kebalo na mo sa kayo mga activities. O atong i-venerate na po diri sa atong dakbayan ang maong imahe ni Senior Santo Niño di Cebu. Venerate sa image, of course at the same time relative worship directed to Jesus Christ. Kay Dios man si Jesus Christ kana atong Senior Santo Niño. So dapat lang ang pinaka dakong honor nga para sa Dios ihatag nato kanang latria, worship as God. Pero kung mag-atubang ta sa iyang imahen, veneration. Pero pwede sa relative worship. Yan simba ta sa imahen, dili ingon nga ang imahen mo maogyo gisimba kundi ang gilirawanan. Para sa guna nang mag-istorya ta sa atong minahal sa kinabuhi nga tuara dito sa, for example, sa Amerika ba? Nya nakig-istorya ta yang atong giatubang nya pagyud sa atong kuan tapad ang auditibus telepono. Kig-istorya ta sa atong mahal sa kinabuhi nga tuwa dito sa laing lugar pero ang atong giatubang kanang auditibus telepono. Pero wala namang kusabot nga ang atong gipakig-istoryahan kanang auditibus telepono. Kundi katong ika-istorya gyud nato nga tuwa sa laing dapit. Ingon na po kanang atong pagsimba sa Dios nga itubang tas larawan usahay maadik usahay sige na gyud may sinayop pagsabot sa mga igsuon na to labi na sa mga nahimulag dili na mga Katoliko nga ila gyud tang pasanginlan nga kana gyung larawan mo gyud atong gisimba dili okay sabton undagon si pagtulunan sa simbahan kay parehas ra na atong pagyukbo ni Josue tubangan sa sudlanan sa kasabutan. Actually, ang iyang yung giyukbuan yun ato ang Diyos. Pero na iyang giatubang katong sudlanan sa kasabutan nga gani sa ibabaw, masig kakilid ato na ilarawan sa duha ka kiruben. Ribulto pa yun, no? Dili to sabton nga katong kiruben nga o katong sudlanan sa kasabutan, mao gisimba ni Josue. Napag-ilain kung atong estudyo hagmayo ng mga Hudeo, mga Israelitas sa karaang tugon nga kanang magyukbo sila sa Dios sa templo pagka daghang larawan sa sud okay palarawan sa anghel na pagali mga dayan nga dagwas leon pero wa na magpusbot kadtong mga butang didto sulod mao toy gi simba gyud okay dili unta sinayopon ang pagtulunan sa atong simbahan nga very anindot kayo. Kaya mga sacramentals. Ganin na ako'y gipost there sa Facebook about images, relics nga gitawag ng mga sacramentals or symbols. Dili ingon nga idols. Lahi po ng idols. Okay. Larawan ni Baal, Mercure, Diana, Astaroth. Lahi na Dili na siya kuan
dili idols ng sacred images larawan sa mga santos. Gawas kung mao na gyud atong ilhon nga Dios. Supa ko na itong pagtuo. Kanang pag-ila ingon nga bathala sa mga butang binuhat rag kamot. Idolatry na po na. Pero sa correct use of it, sa saktong paggamit sa mga butang, dili na idolatry. Diya raman good sa sayop sa paggamit, diya tamasipyat. Pareha sa kwarta, dili dautan kung gamiton sa insakto. Apan kung ipaka-juice ng kwarta, mo na po na dili maayo. Iyon na naghihapon sa larawan. Dili kay, kung makakita tayo sa Biblia nga adunay sayop nga paggamit o pagtratar sa larawan, iapila o lahapon na dayon nato tanan nga tanan na yung tratado o kagamitan o paggamit sa larawan, sayop na yun. Dili, kinay maayong use, maayong gamit sa larawan. O gusto na niya na, mao ang kanabang aron makadumdum ta kanunay sa mga maayong binuhatan niya ng tagiyas larawan. Help us to remind o magtabang natos pag hinumdum sa angay hinumduman. Di bitaw larawan atong topic ron. Ato lang nang gisgutan gamay, kaya naman tayo pahibaw nga mobisita na po, no? Ikaduhang pagbisita na ni diri sa atong dapit sa Dipolog, no? Sa imahe ni Senior Santo Niño de Cebu, no? Pilgrim image na niya, no? Mao na. Niya naraway mga tekstos Biblia ni pod nga atong gihimong kasamahan para sa ito nila panahon ni David nga ilang giprosesyon tong sudlan ng kasabutan nga nailarawan sa anghel o kiruben. O na, no? Sa sakto po doon nga gamit larawan. No? Dili lang nato iparehas atong gibuhat sa mga pagano nga ang ilang giprosesyon katong mga idolos. Nga katong yung giisip nga gipakabathala nga mga larawan, kato po dili po maayo ilang gibuhat. Kaya idolatry naman to. Pero sa sakto nga gamit sa larawan bisan pag iprosesyon na to na diha dili na siya dautan. Okay. So karon sa dili pag yun tamo ato atong bunyag, wa man gihapon ako mabasa tong kuan itong mga duha na lang ka referensya mahitungod atong katinawa na to ba? Kahayag na to. Sa kining description sa atong simbahan. Kanang mga description o kanang mga ilhanan, mga terminology nga gigamit nato sa paghulagway o pagtawag sa iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Jesucristo. Kay naatay mga referensyang gigamit nga standard yun, pero dili ni tuhuan sa uban tungod kay ang maong termino dili man mautong mabasa sa Biblia. O na nga kinahanglan explain na to para sa batong sa grulyar ba nga atong kanunay gigamit, no, nga mga Catholic faith defenders, ang dali-dali yung reaction kibo sa Tagalog pa tubag, dali yung rebuttal sa mga igsoon natong dili mo tuo. Maingon sila nga tuo day ka ng grulier nga di mo na basa sa Biblia. Okay. Maingon mong grulier nga si Kristo may gatukod sa Iglesia Katolika. Ya, mo na man sila tuo day ka ng grulier veritas nga di mo na basa sa Biblia. Muna itong gi-explain nga di mabasa sa Biblia na diretsahan ng pulong Katoliko sa Biblia kay sa mga records awahin naman na gigamit na nga termino. Nakita yan na unang nakita na sa mga kanabang magbabasa sa suwat ni Obispo Ignacio. Yan ito mga 110 AD katong iyang suwat nga to sa mga taga-Smyrnians kay kinigong mga mensahero kaning mga sulugoon sa Dios di na sila mo kontento og
binaba lang pagpanudlo. Kung mahimo, manulat yun na sila. O bitaw nga, silang San Pablo, mga apostol, bisag wa sila suguas pagsuwat, nagsuwat sila. Kaya di lagi sila mo kontento anang sulti-sulti lang. Di ba? Hinoon, kung maingon tag na abay gisugo sa pagsuwat, gawas lagi anang gisuwat ni Juan diya sa pinadayag kanang tagna kana mo na mabasa na to litra por litra ang gisugo siya nga isuwat tong pananawon nga iyang nakita. Pero the rest ubang mga apostol di gyud tang kabasa diri sa Biblia nga gisugo sa Dios, gisugo ni Kristo sa pagpanulat. Di ba? Pero mas kuan man mas maayo, mas epektibo pag yung kayog manulat kay kini kung sinulat di mo mawal kung di lang kung kana lang kung sana ma-preserve man guna kay kung sulti lang agoy wala man di man na ma-preserve gawas kung isuwat. So ingon na ba kay sa description sa mga apostol, for example si Pablo, lain-lain yung description mo na iglesia sa Diyos, iglesia ni Kristo, iglesia sa mga hintil, Kristohanon, gamiton pagaliuban, gamiton pa ng kanang mga sakop kay nabag-o naman, o natao pag-usap mo na itaw-tawgon po born again. Pero kana tanang mga description, gahulagwa ra na, ga-describe ra na sa usa ka simbahan gitukod ni Kristo kay usa ra man gyud ka simbahan o iglesia gitukod ni Kristo, di man gyud daghan. Libog bitaw ko nato lang ha kay mga tao man, no? Libog gyud ko natong mga tao kay bisag usa ra na kapundok nang gitukod ni Kristo diya sa kanang mabasa nato sa Biblia, nganong daghanon man gyud nato. Okay lang siguro kung mga lokal, no, kana bang example itong sa Corinto, lahi to dito iglesia, lahi putong tuwa sa Roma, lahi putong dito sa Thessalonica, o asa maabot po doon nga dapit maka-organize tampog mga local churches. So mo nang moingon ta ni daghan bang simbahan, no, localities, mga branch. Pero generally usara may gamando na. Pero lahi maning ato ron nga mga pundok nga gipanghimo kay lain-lain man gyud. Di man gyud matawag og branch kay lain-lain mag-leader. Nga giisip labaw. So dili ngon na. Kung kinsa tong gitahasan ni Kristo pag-una mo to mga apostol, then si Pedro mo iyang gihimong executive minister o pope, ulabaw, visible head. Dayon, mo na itong sundon nga grupo na unsa man ang grupo haron nga kanang katungdanan ni Pedro nga isip executive minister o pope naman ni uwahin na itong gigamit nga termino ron. Kung kinsa ng grupuha nga anaa diha ang katungdanan ni Pedro, adiha ta kay mo man na ang iglesia o simbahan nga gitukod ni Kristo nya kay may laing makaangkon na kini ramang simbahan Katoliko. Mao lagi na di mabasa na diretsa ng pulong Katoliko sa Biblia kay awahin naman nang gigamit o nakita diha sa mga records nga diha na sa sinuwat ni Obispo Ignacio 110 AD. Unya kana rabang ngalana nga iyang gigamit, ang iyang gihinganlan ana ang simbahan rapod nga gitukod ni Kristo. O kanang sa sinuwat og pare diha nga si Edward Taylor, kung ako masayop, gamit-gamiton man na sa mga ministro sa Iglesia ni Kristo. Yang klaro man ka na diha, no? Naman siguro ko gani diri, no? O naara lagi, mo ni gamit-gamiton ni sa mga ministro sa Iglesia ni Kristo ato mga igsuong ministro sa Iglesia ni Kristo. Ilang kutlo ng kanabang basahon sa pare nga giuluhan Roman Catholic by Reverend Edward K. Taylor, CMS. No? This is written on page 3. Nani so page 3 sa maong basahon nga matud pa sa maong pare, Catholic is the ancient name by which the Church of Christ has been known for 19 centuries.
This name was given to her not for reasons of controversy to prove something, but because it identifies her uniquely. So kuno to? Kini kunong pulong o termino nga Catholic is the ancient name. Ito pa, karaan nga ngan. Anong karaan eh? Okay? Nasuwat ni Edward Taylor, owahin naman kayo. Unya, sa iyang pagsuwat ani, dugay namang gigamit-gamit ng pulong Katoliko. Okay? 110 AD pagod nakita ng pulunga sa sinuwat ni Obispo Ignacio. Di karaan na yung kaya na. Pero before atong kanang nakita o nabasa, nakuy-kuyan ang basahon ni Obispo Ignacio ni atong 110 AD niya nasuwat, before na nakuy-kuyan, mayong sa Biblia, alain-lain pa tong description makita na to, katupang Iglesia ni Cristo, Iglesia sa Diyos, mauna. Kay awahin naman nakita o nadiskubre ang termino nga gigamit ni Obispo Ignacio sa pagtawag sa iglesyang gitukod ni Kristo. Awahin na siya nahinganli og Katoliko, pero ang kung imo ra bang sabto ng pulunga, gipasabot naman na ni Kristo nga hinganlan gyud ana sa kanang gipasabot ana. Katubang sa Marcos 11:17 katong ningon si Kristo nga di ba nasuwat man na nga my house shall be called of all nations. Katong ang balay ko double meaning man na diri sa Biblia. Mahimong sabton og building, mahimo sang sabton na to nga simbahan o iglesia o katawhan ni Kristo, katawhan sa Dios, na ana mabasa sa 1 Timoteo 3:15 nga ang simbahan kun iglesia gitawag og balay. Sumuna nga sa pag-ingon ni Kristo dias Marcos 11:17, di ba nasuwat man na nga akong balay pagahinganlan kining balay sa pag-ampo og alang sa tanang kanasuran. Di ba mo man ay gipasabot anang pulong Katoliko? Di ba? Of all nations or universal. Napatayo sa kinibang Bible analyst nga nag-ingon siya nga prophetic man kuno na kanang gilitok ni Kristo diha. No, shall be called good, no? Unya moingon tag house, unya kung imo kung tan-awon kun is pagsulti ni Kristo aning higayuna, ang iyang gitumbok ani literal gyud sa mga panahon katuman tong kuan templo. Balay sa Dios, no, gitawag og templo nga kanabang wala tahuras mga Hudiyo kay murag gihimong taguanan sa mga kawatan. Ito pa wala sila magrespeto sa templo. Mauna niingon siya nga balay ni sa pag-ampo. Tawag ni balay sa pag-ampo niya nga nung himuon man ninyo ning murag merkado. Nya tawag ni balay sa pag-ampo ug alang sa tanang kanasuran na kini mo ni prophetic nga kining pag-ingon nga alang sa tanang kanasuran wala ni matuman o wala ni mahitabo panahon sa mga Hudiyo. Kay katong tinuhuan sa mga Hudiyo sa daang kasabutan para raman to nila wa may labot mga hintil ato. So dili pa to para sa tanan. So ang paglitok ni Kristo ani nga kining balaya sa Dios ma-extend ni sa tanan. Di lang kay sa mga Hudiyo. Okay, katugong inanin magud ang concept sa Kingdom of God. Sa daang kasabutan, Old Covenant, first step pa to, nga para ra nila. Sa daang kasabutan, para ra nila, mo na nga, pihigon ka kung hintil ka, kayo kilabot. Pero, sa umaabot, pag-abot ni Kristo, sa bag-ong kasabutan, i-extend na ni dili lang kay para sa mga Hudiyo kundi para gyud sa tanan. Sa to pa apil na hintil tanan. So mo nalitok ni Kristo diha ang akong balay o simbahan o iglesia, pagatawgon kini og balay sa pag-ampo og alang sa tanang kanasuran. O para sa tanan. O mo manayibot pasabot anang Katolik alang sa tanan.
para sa tibuok kalibutan. Mo manggani nga ako moingon ko nga kadtong termino nga gigamit ni Obispo Ignacio nga Catholic, katumanan lang tos gipamulong ni Kristo, fulfillment. Di ba? Fulfillment. Ito pa, dili ito malitok ni Obispo Ignacio kung wa siya gibasihan. Ha? Hinumdumi, disipulo ko siya ni San Juan. Di ba? Oo. Disipulo ko siya ni San Juan. So, kanagaling mo, argue ba nga, too magana biritas anang grulier nga di mo nabasa sa Biblia, di mabasa ang termino nga gigamit ni kinsa Obispo Ignacio, pero ang tukbang ana gilitok ni Kristo. Katong niingon siya nga tawgon kini og alang sa tanang kanasuran. Di ba? Namon ko'y analogy ana nga di gyud sila ka dili gyud mo ani ka nigar. Na ko'y analogy pananglit ang gilitok yun sa original kanang pagtawag na tuog Dios, dili man Dios. Ang original yun, may yung tag-Hebrew, Elohe, Elohim. So kanang in English na to nga God, alien na, wala panahon sa mga Hudyo. Di ba? Wala po na panahon sa kanang, kung Grigo ang lingwaheng gamiton, kay mo ato tas Grigo Theos man. Nasa may pulong gada ron, nga man. Huwag mo ato ka sa Greek. Wala. So may yung kagdita mo tuwa ng God kay wala na panahon sa mga apostol kay wa man to ga in English to mga apostol. Katupang mga Hudiyo sa una, Elohim. Di man ta kabasag pulong God. Dihang ano mo tuwa man ta ng Dios nga. Di man na mabasa sa original nga lingwahe. Diya, may tubag na to, ana. Mutuo ta ng God kay mo man na ang tukbang atong Theos sa Grego ug Elohim sa Hebrew. Sumaw po na kanang termino nga gigamit ni Obispo Ignacio nga Catholic, ang tukbang ana mo nang gilitok ni Kristo sa Marcos 11:17. Nganlan og alang sa tanang kanasuran. Dili ko dili na to himuong si Obispo Ignacio nga kanang takat lagyaw-yaw. Imagine, disipulo gud siya ni San Juan, di na niya malito kung wa siya gibasihan, ana. Gani, ubang mga analyst, ana, nga historian aning kining simbahan, maingon sila nga, kana galing pag-ingon nga si Obispo Ignacio may unang nag-invento, bas aning sulat ni Edward Taylor, kay di amang niya na kita go ng terminong Catholic sa sinulat ni Obispo Ignacio. Pero ubang mga scholar maingon nga posible nga naanay laing nagamit. Wa lang ma-record. Kay bisan manggani anang sinulat sa mga apostol pananglit mo ato ni Juan. Moingon manggali siya nga dili tanan na suwat. Niya wa man ta kay bulo kay wa na sulat. Di saan na to pagsayod atong wa na masulat. Now, diri na sa uban nga nakasulat. Unya kay nakita ng paggamit sa pulong Catholic diha naman sa sinuwat ni Obispo Ignacio. Munang si Edward Taylor moingon nga si Obispo Ignacio may nag-invento ana. Pero kana speculation lang na sa maong pare nga posibleng matunong, posible pong dili. Kay iya raman ng haka-haka, iya raman ng speculation. Tungod kay dito man sa sinulat ni Obispo Ignacio niya na nakita na. Munang pasangin lang niya nga si Obispo Ignacio gyud mo'y unang naggamit o nag-invento anang termino ha. Pero kay speculation man, bisag mangutana kag abogado, speculation gani, it can be true or not. Kay imo ra man ang interpretasyon, imo ra man ang pangagpas tungod kay didto lang nimo nakita sa sinulat ni Obispo Ignacio, moingon na dayon ka, si Obispo Ignacio may unang nagamit ana. Wa ta kay walo nga naapay laing nagamit ana, wa lang masuwat. Di ba? Pasal ko na og pananglit na akay nahibaw-an. Bas nako, no? Hatag nako example ako kung galingon. Kana ang galing atong pamatuod. Ato bang pamatuod nga si Pedro unang Santo Papa? Unang Santo Papa? Nagipili ni Kristo. Sa diha, nakaingon ko nga ako may unang naka-discovery anang paggamit anang Isaias 22. Isaias 22, 20 hangtod 23 nga
kanang tugyanan si Yahweh tawgon og Papa o Father. Ako nang gigamit nga argumento akong higala nga Iglesia ni Cristo nga sige ming debate ato. Gigamit na ako ng tekstuha sa Isaias pagpruba, pag-justify nga biblical ng kanabang katungdanan nga tugyanan ka si Yahweh nga ilhon ka kana imong katungdanan ilhon nga Papa o Father. Na pagbasa-basa na kog Biblia, nakabasa ko anang diya sa Isaias 22 nga una aday nas Biblia nga kanang tugyanan si Yahweh tawgon og Father o Amahan o Papa. Ana ko nga abi na ako may nakauna unang nakadiscover sus pagpabasa-basa nako sa mga kanang sinulat sa mga Catholic apologists kanang mga depensor Katoliko. Isus kadugay ra man gamit nila day dugay na nang ipanggamit sa mga tigpanalipod sa pagtuo simbahan na niya. Ang ako lang kuan dapit wa kay kung kitaan ang gamit-gamit ana kay daghan mag mga Katoliko ron nga di magkabanaan ang panalipod sa pagtuo mo nang di ko makabalo gikan nila. Di ba? Mutuo mog dili ani akong giingon daghan atong Katoliko di kay balo manalipod sa pagtuo. Di ba? Daghan na to tinuod man na. Daghan na tong Katoliko ang di hibalo man nalipod sa tong pagtuo. Pero kung anahon din nato ng history, daghan naman po dahil mga Katolikong maantigo. Pero gamay ra na sila hinoon, ikumpara sa mga di kahibalo. Ako moingon ko, historically, daghan kayong maayong laki sa Biblia ng Katoliko. Pero kung ikumpara na sa dili maayong laki o di kahibalo, mas daghan. Labi ng karon. Di ba kay mga Katoliko ron, no? Di noon kay Katoliko lang uban pod ang hilig kana ramang duwa-duwa das computer. Sige hikapika pa ng pindot-pindot anang tablet. Oh, mao man ay hilig kung sa pana Suri-Suris Boulevard kung sa diha. Oh. Di man maghikuter anang panalipod sa pagtuo nga naa man na part man na bahin man na sa atong kinabuhing Kristiyano panalipod sa pagtuo. Di ba? Okay, oh. Mao na nga itang kahibalong ana gikan nila mga tawhana kay wa sila gatuon. Unya pag maadto ta atong mga Katoliko nga kanang mga nanalipod sa pagtuo ay diha na ta makakita ring panggamit na nila mga bersikulo. Inana ra po tong si Juan kining sunulat ni Edward Taylor pare. Ingon siya si Obispo Ignacio gainbintuan na kay sa iyang pagbasa dito raman niya na basahan na sa sinulat ni Obispo Ignacio mo nang ni-speculate din siya nga si Obispo Ignacio man naginbintuan na. Pero anak ka sa ubang mga scholar moingon nga posible speculation lang gihapon nga basig na anay laing nakagamit wa lang masuwat. Wa na to mabasa. Nakuha ninyo akong punto. Pero anita granting nga si Obispo Ignacio may unang nagamit anang pulunga. O unang nag-invento bisag ato ng sakyan dawato na to na granting without kana bang objectively admitting. Kay lahi man namin tag subjectively or objectively. Mayong gitag objectively klaro gyud. Pero speculation lang sa to pa subjective. Kay kung moingon ta nga si Obispo Ignacio gyud mi nakauna ana nag-invento ana, mahimong subjective man na. Kaya wa pa man tay proof. Basig na anay nakagamit lain ana, walang masuwat. Mo na mayon ta nga, granting na lang, no? O, granting na lang without admitting kay subjective man. Speculation naman. No? Nga si Obispo Ignacio may unang nigamit anang pulong Catholic. Pero sa dili pa day tuod, na dumduman ako nga kanang buhat 9:31, basahan rugo ninyo ng buhat 9:31. Kung mabasa mo sa Griego ana nga translation, naatay mabasa nga pulong Griego katholes or Catholis ang pag-pronounce ana Catholis or Catholes. Nga sa in English ana throughout all. Mura gihapon universal throughout all, di ba? So, duol-duol gihapon na ng Catholic ug madto kas Griego anang nasa buhat 9:31. Catholic's throughout all. Churches, church in Judea. O ecclesia throughout all in Judea. Mo na giingon diha no. Ecclesia Greek
Catholicos in Judea. Sa ito pa, kung atong hubaron na may Iglesia Katolika sa Judea. Di ba? Inanaw. So, gani, makaingon ta nga, nahibawan na ni Obispo Ignacio, iya lang litok sa iyang terminong igamit ng Catholic, pero mauray meaning, kay kinig yung mga pulong usahay usub-usubon, pero mauray meaning. Di ba? Oo. Munang, dito ko, murag mo pabor, sa speculation nga, probably, naanay laing nakagamit. Pero si Obispo Ignacio lang, sa iya lang sulat nakita na. Kaya siya may nakasuwat nga na nahimo na itong na-preserve. Ano man, kaya di man yung ko sa ako yung pamalansi, di yung ko kaingon nga malitok na ni Obispo Ignacio nga wa siya gibasihan. Disipulo ko siya ni San Juan, nalangaran ra ka, magpataka ra ka, yaw, di hawa ka gibasihan, disipulo ra ka. Parehas po atong naapoy sinulat si Obispo Ignacio nga, ibalhin na lagi nato ng kanang solemnity of the Sabbath kikan sa Sabado ngadto sa Domingo. Ilisa na nato nag Lord's Day. Ang mga Adventist moingon nga pataka ra man na si Obispo Ignacio. Para nila pataka. Pero ako mas musalig kung Obispo Ignacio kay disipulo gud siya ni San Juan. Ya kini may kag mga Adventist kanus-ar man na sila nagtukoy-tuy hakaw panahon ra ni Ellen White mga 1860. Unya ako sigurista man ko asa man ko diha ka sa tao nga ga-interpret dire na sa naigura ga basa-basa Biblia mga 1860 na o ni Obispo Ignacio nga harapan yung nakaistorya niya na si Obispo si San Juan. No, di ba? Mas mutuo ko ni Obispo Ignacio kay ni Ellen White nga naman kay si Obispo Ignacio sayod siya sa unsa tong gipanudlo tanan sa mga apostol. Kay kung muingon ka mubasa kag Biblia, muingon man ang sinulat nila nga dili tanan na sulat. Na ay tradisyon nga gibinaba na lang unsaon na to pagsayod atong wa na masuwat. Di tradisyon. Unya si Obispo Ignacio kahibalo siya tanan kadtong nasulat sa mga apostol ug wala na masulat. Nagibinaba na lang. Di ba? Basahan ko ninyo ng 2 Tesalonica 2:15. Ingon si Pablo diha, barug kamo nga malig-on sa mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo pinagigwali nga binaba og suwat. Suto pa, dili tanan na suwat. Nagibinaba na lang. Si Juan, mo po na iyang sulti dito sa Juan 21:25. Dili tanan na suwat. Nya, unsaon mo na ito pagkahibalo atong wa na masulat? Di tradisyon. Unya kay si Obispo Ignacio, disipulo man siya ni San Juan, so siya may mas nakahibalo atong wa na masulat sa mga apostol. Kay kung kanaagong mayong kag pagbalhin gikan sa Sabado ngadto sa Domingo, dili kita di as Biblia litra por litra ana, bisan pas bag-ong kasabutan nga gisanctify na mao po na giingon ni Cardinal Gibbons kanang basa-basahon sa mga Adventist. Di ba? Walay explicit statement sa pagbalhin o kanang pagsanctify anang Domingo. Pero naanay mga implication nga naagyoy mahitabong pagbalhin ana sa awahin na nga kanabang inig awahin na nga panahon, especially katong dogmatic declaration sa transfer 363 sa Council of Laodicea. Diya sa Biblia naare implication nga kanang Sabat sa mga Hudiyo undangan na. Ito pa kay undangan na sa tupa na ipuli na to ana. Unsa may example nga implication nga naagi mahitabo nga pag-usob sa adlaw. Basahan ng Kolosas 2:14 nga 17. Di ba niingon si Pablo diha nga di na ta mutugot nga hukman taon siya bisagon siya atong kanon. Di ba balaod mo po na sa mga Hudiyo sa una nga hukman ka kung magkakaong kag baboy. Di ba? Pero ningon si Pablo nga di na ta mutugot res atong doktrina. Di na ta obligado pagsunod anang tulumanon may tungod sa kalanon. Mo na iyang gipasabot mo nang ay namugtugot nga doon na pay maghukom ninyo bisag unsa inyong kanon. Unya sa sumpay niingon siya kanang mahitungod pud sa mga piyesta, katong mga karaang pista ba, kanang mahitungod sa igpapahulay, nya mga Adventist maingon sila nga ang mga katurang mga sa to ubang mga Sabat gipasabot na katong yearly. Wa man giingon diha yearly. Plat man yun ang gipasabot ni Pablo diha Sabat. Wa man magsala.
Sabat mo yun, kag sabatanan na na. Okay. Oh. Kay naamang ko ceremonial essence ang sabat kanang pagpatunong sa adlaw. Landong ra kuno na kay shadow ra man na sa tupa naanay siya katumanan. Muna nga ang katikisem moingon nga ang fulfillment of the Sabbath kanang Lord's Day kanang Sunday observance. Di ba? So sa suwat ni Pablo imo nang masens nga naagi mahitabo nga pag-usab ana kay undangan naman tong karaan. Pas bitaw anang pista. O, gipapas naman tong pista nga karaan, o nang wa na punta magpista atong karaan. Kung naaman tayo pista ron, bag-o na na. Bag-o na na. Niyo kubinan nga mga pista na to, pahinungod sa mga santos, under na sa authority sa simbahan to do. So, kanang Mateo 18:18, ang inyong idili, dirisyota, idili na ako sa langit, ang inyong itugot, o mauna, diya, tagi kagahom, nga nung pwede na ato mga pistang bag-o. Pero undangan na tong pistang daan, kaya paundangan naman to. Di ba? So, mao na nga klaro nga pagka-istorya diha, no? Nya kung atong ilahos ni pagbasa ning sunurat ni Edward Taylor, maklaro pa yung samot, oh. Ingon diri, Catholic is the ancient name by which the Church of Christ has been known for 19 centuries. And this name was given to her not for reasons of controversy to prove something, but because it identifies her uniquely. It was first used by Saint Ignatius, Bishop of Antioch in Syria, who was martyred about AD 110. Martyr pa gani. Okay. Martyr pa gani sa Obispo Ignacio. Giin din sa sumpay, giingon, the church founded by Christ. Kani, very, very important niyo. The church founded by Christ is here for the first time called the Catholic Church, and name clearly denote the church throughout the world. Mo kuan jud corroborate gid atong giingon ni Kristo sa Marcos 11:17 nganlan og alang sa tibuok kalibutan, di ba? Okay, ingon diri, and name clearly to denote the church throughout the world in union with the see or diocese of Rome. It was to stress the unity of the universal church that Saint Ignatius invented the name. Take note nga kining pag-ingon ni Edward Taylor nga it was to stress the unity of the universal church that Saint Ignatius invented the name. Speculation ni Edward Taylor. Because kaysa iyang pamasa, dito man sa suwat ni Obispo Ignacio niya nakita ng pulunga. Di ba? Pero subject to debate pa ni kayo. Basig na ay laing historian mo ingon nga, oy, naamang ko'y na kakitaan ng nailayang gagamit, walang masuwat ya. Ngayon na. Pero granting nga siya may unang nigamit ani nag-invento si Obispo Ignacio, pero unsay giingon diri, the church founded by Christ, ang iglesyang gitukod ni Kristo, is here for the first time called the Catholic Church. Ang iglesia nga gitukod ni Kristo, hinihigayuna, gitawag, unang gitawag nga Katoliko. So ang gitawag og Katoliko ni Obispo Ignacio, ang iglesia rapod nga gitukod ni Kristo. Sa laktod, ang iglesia ni Kristo nga tinuod dili ng iglesia ni Kristo 1914, ha? Layo ra kay ng iglesia 1914. Kay paglitok ani ni Obispo Ignacio, wala pa iglesia ni Kristo ni Felix Manalo, ha? 110 AD, wala pa iglesia ni Kristo ni Felix Manalo. Wa pa. Kay 1914 ra na. So kining iglesia ni Kristo nga gipasabot diri, nga gisulat ni Edward Taylor o kining gipamulong ni Obispo Ignacio, ang iglesia ni Kristo gyud tinuod. Ang iglesia ni Kristong tinuod gitawag ni Obispo Ignacio og Katoliko, therefore usara di ay ang iglesia ni Kristo og Katoliko. Kay dili man ang ngalan magkapadaghan sa butang sa usang gihinganlan. Di ba? Kay si Simon bitaw gitawag siya Pedro, wa man mahimong duha ka tawo si Pedro, sa dihang gitawag na siya sa og Pedro. Si Saul gitawag siya og kanang Pablo, wa man mahimong duha ka tawo si Pablo. Ako, ang unang yung nga gitawag sa kong ginikanan, Silbert. So sa dihang gitawag kog Silbert, wala pa ng description ako nga babi.
Ingon ana po na ang nahitabuan ng kuan kana ganing iglesyang gitukod ni Kristo. Sa wala pa makita ng pulunga nga Katolik, ang makita nimo kanarang nas Biblia mo na iglesia ni Kristo, iglesia sa Dios. So pa na dihang daghan diha. Oh, pero sa dihang nakita na nahimugso na ng paghulagway nga Katolik ang iglesia, diha na po siya na ilang nga Katolik. Oh, nya kanang sa Grolier kay nakita naman na niya ng sinulat ni Obispo Ignacio og karaan naman na gigamit sugod ato. Mao na nga diha sa atong official nga mga libro o mga standard reference Catholic na ang gibutang. Nakuha ninyo? So kay peras nako, pagtawag sa akong ginikanan og Silbert, wala pa ng description nako nga babi. Kay pagkadako naman nako gitawag ko nilang babi as my nickname, dayon pag sa dihang gitawag kog babi, wala pa po ng veritas nako nga description. Kay pagkadako naman yun nako na nahinganlan kog veritas, o sa dihang mahilig nako sa radyo, mahilig na kog kamatuoran, kay kanang kamatuoran, Latin word ana veritas. Oh. Pero ang gitawag og veritas, maura po to si Silbert, maura po to si Bobby. Usarabi sa lain-lain akong description. Ingunan na po ng iglesia. Ang iglesia ni Kristo kay gitawag man siya Catholic ni Obispo Ignacio, sa ato pa usara di ay ang iglesia ni Kristo og Katoliko. Kay dili man ang ngalan bisan pagdaghanon makapadaghan sa butang nga gihinganlan. Kay usara goy gihinganlan yang anong mudaghan. Okay. Oh, di ba mga tinahod nga tigpaminaw? Muna nga pastilan no pagkadaghang nga uwat ani. Kanang na magsangyaw nila, mayong, biya mos Katoliko kay ang tinuod, Iglesia ni Kristo, tinuod bitaw na. Pero, ang wala nila mapaklaro sa ilang mga naminaw, sa ilang wali nga, kanang Iglesia ni Kristo o Katoliko, usara na. Muna nga, kitang mga Katoliko, dili na ta angay o dili na ta mubiya nga mag-Iglesia ni Kristo pa ta, kay Katoliko makata. Di na ta mubiya aning Katoliko kay mao man ni ang original nga gitukod ni Kristo. Nga gitawag lang og Katoliko. Kay para matuman po tong giingon ni Kristo nga nganlan og alang sa tanang kanasuran. Di ba? Kay mao man na ang dako kay kalainan sa New Covenant Religion of Jesus Christ o sa Old Covenant Religion. Atong Old Covenant gitawag tog Jewish religion kay para ra sa mga Hudiyo. Ang New Covenant religion para sa tanan, para sa tibuok kalibutan. Mao na hinungdan nganong gusto si Kristo ana nga description. Catholic o alang sa tibuok kalibutan. Kay mao man ay pinaka numero 1 nga description sa New Covenant Kingdom para sa tanan, para sa tibuok kalibutan. Wa man gay tay mabasa des Biblia nga niingon si Kristo nga ang iyang ngalan mo'y pinaka mo'y atong gamiton pag-describe sa iyang iglesia. Tanawa ra gud. Sa Biblia, di gyud tang kabasa nga giingnan niya si Pablo, si Juan, si kitsa pa na diha, si Marcos, si Mateo, di tang kabasa nga giingnan sila ni Kristo nga kining akong pundok ha, nganlin ninyo sa akong ngalan. Wa gyud. Kay kanang pagtawag og iglesia ni Kristo, iglesia sa Dios, description na ni Pablo. Sakto ra gihapon kay sakto man pud. Di ba? Pero kanang gikan gyud sa baba ni Kristo, kanang siya gyud mo'y naglitok nga unsay gusto niya itawag sa iyang balay o iglesia, way laing teksto, Marcos 11:17. Diba, nasuwat man na nga ngakong balay, paggahinganlan kinig balay sa pag-ampo og alang sa tanang kanasuran, wa gyud siya maingon nga paggahinganlan kini sa akong ngalan. Chili, kanang paghingalan sa iyang ngalan sa iglesia sa mga disipulo na. Sama ni Pablo nga apostol yun. Kay siya may litok anang pag-describe nga iglesia ni Kristo, iglesia sa Dios. O iya na, sakto ra na puros, kay usar man nakapundok. Pero kanang gikan yun sa baba ni Kristo, unsa man gusto niya itawag siyang iglesia, dili gani yang ngalan, ang gusto niya itawag, ang description nga alang sa tibuok kalibutan, o Catholic o universal. Kanus ana natuman, ni antong 110 AD, no? Naklaro na ang hubad ana nga Catholic ni Obispo Ignacio. O na nga dita kaingon nga way gibasihan si Obispo Ignacio. Uy.
Oh, tinunan yun na ni San Juan. Nya katupang mahitungod sa pag-ingon niya nga ilisda na ng Sabat nga Sabado o Lord's Day nga Domingo, na mo corroborate po na sa gisulti sa iyang teacher nga si John, St. John. Kanang sa Pinadayag 1:10. Basa mo anang Pinadayag 1:10, especially sa Living Bible, nga niingon si Juan nga, nagasimba ako sa Ginoo, sa adlaw sa Ginoo. Nagsimba kuno siya sa Lord's Day. Nya kanang Lord's Day God, kung mo research ta diri sa New Covenant, New Testament, Domingo na. Mao na nga mo corroborate ang nahibaw-an ni Obispo Ignacio sa gisulti ni Juan di as Pinadayag 1:10 nga nagsimba kuno siya sa adlaw Domingo. Kay kanang nadiha ako sa espiritu, kanang kasagarang translation, nadiha ako sa espiritu. Pero kung magtuon ka unsay but pasabot ana, nagasimba ako. Mao na nga sa Living Bible gidiretso, nagasimba ako sa Ginoo sa adlaw sa Ginoo. So maka-speculate na ta nga posible sa nag-istorya ni si Obispo Ignacio ug si San Juan, iyan ang giklaro, walang masuwat sa Biblia. Di ba? Di ba? Kay klaro man gyud gayo, diha naman gyud suwat ni Obispo Ignacio ng pagpanudlo nga ibalhin lagi gikan anang Sabado nga tus Domingo nga adlaw sa pagkabanhaw. Mo na explicit, pero sa Biblia naalay gipasabot nga di undangan na nato na kay di na ta obligado anang Jewish Sabbath. Di na ta pahukman god. Itong ana. Pero di na mo itong topic, pero ako sanay ko anon. Dili yon mga sunod Domingo na lang siguro to magkeskot og bunyag ani. So ako na lang ni dritso og basa ning duha ka reference, no. Kining kay anyway ako namang na-explain. Ang atong nabasa katuramang Grolier og katong International Encyclopedia na limot pagalid ko sa tong usa. Kini na lang The New Book of Knowledge, no, giingon. Sa The New Book of Knowledge sa volume 16 page 287, the history of the Roman Catholic Church in an upper room in Jerusalem, no, almost 2,000 years ago. No? The history of the Roman Catholic Church began in an upper room in Jerusalem almost 2,000 years ago. About 120 persons were gathered there. They were followers of Jesus Christ. They were awaiting the coming of the Holy Spirit He had promised to send them from heaven. Okay. So, dinhi sa Book of Knowledge, ang gigamit nga description, Roman Catholic Church. Nga naman. Pero ang gisumpay niya, katong tuag yun gisugda ni Kristo. What do you think? Nganong sa The New Book of Knowledge, ang gigamit nga description, Roman Catholic. Kaysa pagsulat sa Book of Knowledge, hibalo na siya unsa ning mga description na. Katong sa First Vatican Council, ang katubang official declaration sa mga official nga description, di ba? First Vatican Council, kung wa ko malimot, katong Roman Catholic Church, ang Iglesia ni Cristo gitawag og Roman Catholic Church. So kay gi-describe naman ang Iglesia ni Kristong tinuod og Roman Catholic Church, mo na nga sa The New Book of Knowledge, mo na gibutang Roman Catholic Church. Niya, ako pa untang usbon pag-discuss to nganong na Roman, nganong na katong Catholic, hebalo na mo. Kining Roman, mahitungod ni siya sa sentro. Pero kung nakapaminaw mo atong mga karaan atong program, hebalo mo nganong na Roman, napagali usaan nga wala na butang diri, apostolic. Kaya ang unang description, kanang description na gigama na sa Council of Nicaea 325. Kanang Roman sa Council of Trent 1545 ato kung wa ko malimot. Then kanang tibuok First Vatican Council. Nawa na mo ko igong panahon. Okay. Ako lang giuna ang explanation, ayan ako gibasa ang kanang reference. Then sunod Domingo pohon, sugod na gyud as bunyag. Ha? Gikan na tong bata angay bagi bunyagan. Ug kanang paagis bunyag nga April lang buoy di ra kay tusmaw, no? April lang sprinkling, no? Ato nang ipamatuod dayon kay aron pod makahisgod na pod tag sugod na pod ta atong pagkatao sa Ginoo kay mag-Disyembre naman pod, di ba? Okay. So, wa naman daygong panahon ay mo kalimot ha. Di lang nako basahon tong mga activities. Basta karong umabot nga 22 karong Martes, mo bisita na po diri pagbalik katong imahin sa atong Senior Santo Niño de Cebu. Oh?
Yeah, panginsusi lang mo sa program kung nakahibalo sa kay mga activities para magkahibalo ta. Okay, no? Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, kini na lamang ang ubos ninyong alagad sumong tulumanon, Silbert Dondoyano, Senior alias Veritas, kauban sa atong mga igsuon sa technical side, Dani Luod og Expedito Ilumba, hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide.